Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Giuyonan sa Korte Suprema ang desisyon sa Regional Trial Court of Court of Appeals nga mopawalang sala kang Dato Ahmad Ampatuan nga giakusahan sa 58 kakaso sa pagpatay nga adunay kalabutan sa 2009 Maguindanao Massacre. Gibalibaran sa Supreme Court ang petition for certiorari aron kwestiyonon ang akwital sa maong akusado. Matod sa desisyon, bisan pa og adunay kasayuran si Ampatuan sa murder plot, walay igong ebidensya nga siya mismo may apil o nagbuhat og aksyon nga nagpakita sa iyang pakig-ambit sa krimen. Nahinumduman nga giapil siya sa kaso tungod sa pagtambong sa mga meeting diin gisgutan ang plano sa pagpamatay. Apan giingon sa korte nga walay testigo nga makapamatuod nga naa siya sa crime site ni atong November 23, 2009 tungod kay aduna siya sa usa ka medical mission ni atong panahona. Dugang pa sa SC wala mapamatud nga adunay moral ascendancy si Ampatuan aron pugson ang uban sa pagsugod sa massacre bisan pa sa iyang posisyon sa pamilya. Gikonklusyon sa trial court nga wala magpabilin si Dato Ahmad Ampatuan sa gikasabutan nga plano sa pagpamatay ug walay klaro ug makapatuo nga ebidensya nga nagpakita nga aduna siya gibuhat aron masuportahan ang maong plano. Tungod niini giabsuelto siya sa 57 ka kaso sa murder ug usa pa ka kaso nga nagkantidad og 58 ka kaso base sa reasonable doubt. Apan gisulayan sa estado pinaagi sa Office of the Solicitor General ang maong acquittal sa Court of Appeals, pinaagi sa pagpasangil nga adunay grave abuse of discretion ang RTC. Giingon usab sa korte nga dili mahimong silutan siya isip accessory sa krimen tungod kay exempted sa criminal liability ang mga paryente sumala sa Article 20 sa Revised Penal Code. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa wan pang mga balita ug update. Amping tang tanan.